Nagasad ikaw sa iyong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Mahal naman ang tanang mga butang. Apa ng pulong mo o mga saan mo kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Nagasad ikaw sa iyong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan,
paminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga igsunan sa tanang mga tigpaminan din sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Happy day ka natong tanan mga kaigsunan ko nga naminaw. Kumusta nga atong adlaw? Kumusta ini nga mao nga adlaw mga kaigsunan? Nga diin kita gitagaag kay gayunan si Ginoo nga magpasalamat magpasidungog ngadto kaniya. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, happy day and welcome sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, magubano-uban na sab kita mga kaigsunan, mga pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Maghatag ka nato kaligon kada sig adlaw o gabi. Nga importante kay sa matag adlaw makabalo kita nga diin may Dios nga nagmahal nagpangga kanato og sa panahon nga kita magkulang atong sayran igsoon nga kinahanglan nato kini nga dili na usbon. Maningkamot kita sa pagkinabuhi nga balaan matarong putli sama kaniya kay mao kana ang iyang gipanganda. Okay, makaigsoon na sa tanang kasunod na minura, kumusta? Ipabot ang inyong mga comments sa mga kaigsunan. Kay sa ato nga pagpadayon ini nga mao nga bulhaton moadto na kita sa mga pangabli nga mga pagampo. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa kinabuhi kusog. Salamat Lord nga nakita na mo ang sidlak sa adlaw sa sayo nga kabuntagon. Salamat Amahan sa matag usa karon nga naminaw. Na silang panimalay, na sila Ginoo nagahatag Ginoo og pagpasalamat pagpasidungog diha kanimo. Og niini nga kabuntagon Father God imong pulong madunggan og pabatian, imong mensahe Lord maghatag og kadasig kanamo nga tanan. Father God, kung kami may kalapasan, may kasalanan, may bugat mang sala, ikaw ang Dios sa langit nga magpasaylo, magahinlo kanamo Lord, og willing kami ang tanan nga dili maayo kanamo among ipakuha. Ang tanan nga mga butang nga makahatag og kaguba sa among kinabuhi, willing kaming ipakuha Ginoo tungod lamang sa among pagigugmag pagmahal diha kanimo. Lord, aniya kini nga mga bulhaton maghatag ka Ginoo kalig-on kadasig kanamo nga tanan nga mahimo kini nga magmalampuson ngadto sa unahan. Salamat Lord kung giampo ang tanan nga mga lumulopyo ini nga mga syudad, sa tanan nga mga kasikbit nga mga kalungsuran, pasyudaran og sa Cebu City o sa tibok Pilipinas. Father God, akong ginaampo ang ikaw ang Dios sa langit maghatag Lord og kalinaw, kalipay, kahusay sa tanan, layo sa mga aksidente, guban pa mga naganto sa mga balatian o guban pa Ginoo nga mga nakahasol sa panglawas sa katawhan. Ikaw ang Dios sa langit na may maghatag og kaayuhan nining tanan. Lord, akong ginatugyan tibok na akong kinabuhi na mahimo akong takos ug kangayan sa mga bulaton nga imong gisangon. Salamat Amahan, ikaw ang Dios sa langit nga among gilauman og gisaligan nga diin maghatag sa tanan among gikinahanglan sumala sa imong kabubuton. Kining tanan akong giampo pinagi sa imong anak nga mao sa Kristong luwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay, may buntag ka natong tanan higala igsoon, kumusta? Lain na sab kining higayon, lain na sab kining adlaw, kita maguban-uban pulong sa gininyong madunggan og mabatian. Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan ko ini nga kabuntagon. Nasayod ko nga ang Dios maayo gyud kay siya og naghatag siya kaligon kadasig kanatong tanan. Nobyembre 15 mga kaigsunan 2024. Og lain na sab kini nga panahon higayon nga gihatag sa buhi nga Dios, kita makahatag og pagpasidungog pagpasalamat kaniya. May buntag sa ato nga nag-comment diri karon ni Nanay Norberta Yu Tratsi. Good morning Pastor Kim og sa tanang nagsunod nini nga mao nga programa Dalaygo ng Dios sa kanunay niya nga pagatiman kanatong tanan. Watching here in Bindoy, request kog song Goodness of God Bisaya version. Salamat Pastor and God bless.
Okay, padayon mga kaigsunan o kumusta man ang atong mga kaigsunan? Dugay-dugay tang wala maka-on air tungod sa mga gimbuhaton mga kaigsunan. Og sa tanan nato nga mga kaigsunan diha dapit sa may Magsaysay, kumusta? Atong mga kaigsunan diha sa may Buena Vista, diha sa may Planas, diha sa Imelda, diha sa may Imelda Paradise. Og diha sa may Humay, may buntag kaninyong tanan, kumusta man mo? Og ingon sa may buntag ng Nanay Nining, Sister Matoy, kaninyong tanan sa mga Rodas family. Og diha usab dapit sa Tuba, mga taga Tuba Tihel, og sa proper Tihel, kumusta mga kaigsunan? Okay, so padayon kita mga kaigsunan no sa pagbuhat sa mga bulaton nga makalangit o atog yon nga kumustahon ang atong mga pinangga usab nga naglantaw kanato diri sa Facebook. So sa tanan nga nagsunod diha, kumusta mga naminaw na to diri sa Facebook, kumusta man mo mga kaigsunan, mga naglantaw na to, kumusta man ang atong kinabuhi? Padayon ra baghapon kita nga nagsunod si Ginoo nga matinud-anon. Okay, sab, good morning na Sister Lutlot Chardon. Good morning Pastor Kim. Salamat si Ginoo nakadungog na pud mi sa minsay sa ato nga buhi nga Dios. Greet ko sa akong anak si Lorraine Orencio og ni Hervey Lloyd Orencio naminaw pod karon. Salamat sa ato nga mga kaigsunan nga naminaw, naglantaw ining oras og takna sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin maghatag og kalig-on kanatong tanan. So ayaw ninyo sipyata mga kaigsunan ang pag-share nato nga live kay ato gyud na hatagag pagtagad ang inyo nga mga messages. So ang pulong sa Ginoo dinhi inyong madunggan og babatian. Mga pagtudlo mga kaigsunan, strikto sakit man pero maghatag og kagawasan sa atong mga kinabuhi. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuba, ikutan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka na ako, ang tudak ko may gininhawa, awitin ko pagkamaayo mo.
Kim on Air. Ang kayo sa Ginoo kanunay nagsunod sa mga Kristohanon, usahay di lang masabtan sa tao ang pagtinuod nga pagsunod sa Ginoo mga kaigsunan kay sultihan ta mo sa tinuod. Tunay ka. Ang Ginoo grabe ka maayo sa ato nga mga kinabuhi usahay di lang kakasabot. Kay naamanggoy pagsabot nato nga atong dadon ang ato nga pagsabot diya sa atong unod-non o sa kaugalingon nato nga panabot. Igsuon ko, sultian ti ka sa tinuod. Dili ka makasabot sa tinud-anay nga katuyuan si Ginoo kung ang imong kinabuhi wala nimo gipauyon diha sa Ginoo. Kung dili ka kanunay higbasa og Biblia, dili nimo masabtan ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi sa tao o sa tinuod nga kinabuhi sa Kristohanon. Munang daghang Kristohanon wala makasabot nganong ingon ani ang nahitabo siyang kinabuhi kay naay mga pagsulay na ay kalisod. Wala niya masabti ngayon ani di ay ang kinabuhing Kristohanon. Muna mga kaigsunan, dapat kabalo ka unsay kinabuhing Kristohanon kay ang tao nga wala kabalo sa kinabuhing Kristohanon pag-abot sa problema kalisdanan igsoon ko ang mahitabo niya na magbasol, magmurmur ug uban pa mga kaigsuonan ko. Manang importante nga kabalo ka sa imong gisudlan, kabalo ka sa imong nga gitrabaho aron dili maabot sa punto nga sa umabot nga panahon magmahay ka. Maayong buntag sa ato nga mga viewers. Salamat kininyo nga tanan. Ginta gikan dire ni Inti sa Racenes Churian. Good morning Pastor Kim, watching Butong Badyan. Salamat sa kabuntagon. Ipamata paminya kauban sa akong pamilya. Gikan ni Pastor Emmanuel Senior. Blessed morning Pastor Kim. Salamat mga kaigsunan sa inyong paglantaw, pagpaminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Good morning Pastor Kim, watching Poblasyon Giholngan. Greet ko sa akong anak Ezekiel o asawa Flora May Buena Flor. Thank you sa tanan ni Brother Newell Rulian. Hindi man mabasa. Salamat sa tanang kasunod og naminaw. Ining oras ug takna sa kabuntagon. Enjoy and stay blessed and kindly share sa atong live mga kaigsunan kay pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Okay mga kaigsunan, ipadayon ang inyong pag-send sa inyong mga messages. Kaya ito nang hatagan sa mabtikon nga pagtagad. Enjoy sa pagpaminaw usab sa mga manindot ug matahom nga mga awit na itong gipaabot diya kaninyo. Mga viewers and listeners dinhi sa Shine FM. Tanan nga naminaw nato diri sa 95.9 sa bisan asa nga habig dinhi sa Giholngan. Maayong buntag sa tanang mga taga Tihel. Sa Barangay Tihel nga mga lumulupyo. Maayong buntag kaninyong tanan og kumusta? Og kumusta usab sa tanan nga mga Kristohanon? Nasabtan ba nato ang kinabuhing Kristohanon? Nasabtan ba nato ang kinabuhi sa pagsunod niya sa Ginoo nga matinud-anon? Okay mga kaigsunan, kinahanglang atong paningkamutan pulong sa Ginoo atong ikinabuhi diri sa atong mga tulutag sa kakinabuhi mga kaigsunan kay kundi ko nato ikinabuhi ang pulong sa Ginoo sa mabot nga panahon magproblema ta mga kaigsunan ngano. Pag aduna na mga adjustment sa kinabuhi, aduna na mga kausaban, delikado ang imuhang pagbati diya sa Ginoo may kausaban usab. Mao nang ayaw gid ninyo tinguha nga malayo mo si Ginoo, hinon tinguha nga maduol ka si Ginoo. Kaya kung magtinguha kang malayo ka si Ginoo, maabot gyud na. Apan kung magtinguha ka nga maduol si Ginoo, makabot gyud na. Kaya ngano kung sa mga butang o sa mga desisyon sa imong kinabuhi, kung imo ginang pangandoyon og tinguhaon, imo nang paningkamutan. Imo nang paningkamutan, imo nang sakripisyoan og panahon og kwarta, imo nang sakripisyoan dahil imong kinabuhi para lamang maangkon nimo kanang usa ka butang. Di ba? Gusto ka makaangkon og kwarta, mo biya ka sa imong balay, o travel kag layo kayo, mo mingaw kayo sa imong pamilya sa rason nga makakwarta ka. Way laing rason igsuon nga mo palayo ka sa imong pamilya para lamang makapakaon kanila, manarbaho ka aron makakwarta. Kaya nga no, nabago na tao nga manarbaho nga moadtog layo kung naray sa insaktong income de siya nga panimalay sa ilang nga dapit, diba wala na? Muna mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi kung nahutda na taog panalapi
wa na tayo ikapakaon sa tong pamilya, na natay mga panginhanglanon pero wala tayo ikapalit, wala mo desisyon tang mo palayo diha sa atong pamilya para lamang makakaon sila. Agwantahon ang kamingaw, kaguol, mag-inusara ka, mag-antos ka, mangamo ka, apil na ng kasaba na. Masakitan ka, pero imong tunlon ang tanan para lamang makakwarta ka. Kay apil man gyud sa kuanigsoon, apil man gyud sa kanabitang, apil man gyud ng kasaba ng sweldo. Mana mga kaigsoon ang atong auhag kaninyong tanan. Kung nagsakripisyo ka sa mga butang ining kalibutan, na di ba nimo masakripisyoan ang pagsunod sa Ginoo? Kung nag-antos ka ni ining kalibutan na tungod sa mga butang nga imong gipangandoy, dili ba nimo pwedeng antusan o paningkamutan ang pagsunod sa Ginoo? Kung grabe na nimo ka buring, kung grabe na nimo kalisod ni ining nga kalibutan na, mudango pa day ka diha sa kalibutan aron ka masadya. Daghang sultihan ta mo sa tinuod mga kaigsoonon, daghang na Kristohanong karong giburingan, gikapuyan, gilaayan, wa nay laming idayg, wa nay laming isimba, wa nay laming ituo, wa nay laming ipangalagad sa Ginoo. Kay ang hunahuna napuno sa kalibutanon nga pangandoy, napuno sa tawhanon o nudnon nga tinguha. Dili na ganahang mo sakripisyo para sa Ginoo, di ganahang mo antos para sa Ginoo, di na ganahan nga mosunod diha sa Ginoo. Mangita na lag rason, mangita na lag pamaagi unsaon nga murag matapal-tapalan ang dako nga pagka walay prinsipyo, pagka walay baruganan igsoon diha sa Ginoo. May padire sa kalibutan kay daghang magpakamatay alang sa bayan, pero sa Ginoo ambot kahag na abay magbuhis og kinabuhi para lamang sa Ginoo. Una mga kaigsunan, ang kanunay nato nga singgit dinhi, iwali ang maayong balita, iwali ang kamatuoran sumala sa balan nga kasulatan, o ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsunan, bisag unsay mahitabo sa sitwasyon, dili mausab, magpabilin ang iyaha nga pagtagad o pagmahal diha sa Ginoo o sa iyang pakigrelasyon sa isig katawo. Dili ka dinay adunay mga conflict, adunay mga gitawag og mga kanabitang dili makasinabot just in a few minutes lang mga kaigsunan, or in a small situation, dili na mo hinungdan nga guguba sa tibuok sitwasyon. May buntag sa itong igsuon nga naminaw karon og naka-live usab kita diha sa may tanhay mga kaigsunan. May buntag Pastor Kim on air naka sa Shine FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. God bless everyone. May buntag diha ni Pastor Sapri Candelario og sa tibok niya nga pamilya. Basi na pag makabisita ta diha Pastor Sapri, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga nagpabilin nga stibol sa pagsunod sa Ginoo og nagpadayon sa unsay angayan nga himuon nga diin dili madaog o dili ba madaog sa unsa man nga mga sitwasyon, pabilin ang nindot ug hugot nga relasyon diha sa Ginoo ngadto sa isig katawo. Salamat. May buntag tanan nga mga taga Barangay Santo Niño o mga sitios nga nagapalibot diha. Diha sa may Punglo, diha sa may Kanghatap, diha sa Pasto, diha sa Narsiri, diha sa Pilipigan. Una mga kaigsunan, salamat kayo nga kanunay nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Padayon kita sa pag-alagad si Ginoo nga matinodanon. Shout out ako nga kasen diha sa Bato Malusay, Gihulngan City. Sila si Elvis Yu and family, Efren Yu and family, Elizabeth Barillo, ni LRG Misal og Lindy and family. Okay, sa Bato Malusay daghang kay mga Yu diha. Salamat sa itong mga kaigsunan nga nagsunod kinato, mga pinangga nato diha sa may Tanhay, diha sa may Santo Niño. Padayon kita mga kaigsunan nga mga lagad sa Ginoo nga matinodanon. Sultihan ta mo sa tinod tanang gasunod og naminaw. This is the truth.
Ug mo na yung kamaturan o kinahanglan makasabutan ni igsoon kay kung di ka makasabot timan ini. Pag di ka makasabot gani ani, daghang mga suod, mga higala, mga igsoon, pamilya na wala na maayong relasyon karon tungod ra sa doctrine sa Bible nga wala magkasinabot. Ako ning isulti sa tanang kasunod og naminaw ha. Daghan kayo karong pamilya, dili pareha grupo, dili pareha relihiyon, dili pareha prinsipyo sa Bible, dili pareha understanding, kay di man pud pareha IQ. Dili pareha igsuon ko og panabot, dili pareha og pagtudlo. Og ang nahitabo igsuon kay dili lagi pareha ini nga bahina, moingon dayon dili pareha espiritu. Moingon dayon igsuon nga dili mao, dili pareha. Igsuon, ako mosulti kaninyo. Atong ipakita, ipatigbabaw ang atong pagkakristohanon even nasayop sa imong panglantaw, dili mao sa imong panglantaw, sakto ka sa imong panglantaw, ani ang kamaturan. Ayaw tuguti that principles, that baruganan, understanding, imo nga stand. Ayaw tuguti nga maunay mo guba sa inyong panaghinigalaay o sa inyong pagkasuod. Kag kung naagoy mga butang nga dili mo magkasang-ayon, kalimtin ninyo na adto mo sa mga butang nga magkasabot mo. Diba? Dili na maayong argyuhan pa igsoon kay mohatag na siya kabugat, mohatag ng problema hangtod ang panaghigalaay na bungkag. Asa may mong pilion? Ang inyong panaghigalaay o ang inyong baruganan nga dili man ikaw o dili pud ako ang mohukom kung kinsay sakto na to. Ang atong paningkamutan, nga ang atong panaghigalaay, ang atong panagsuod magpadayon hangtod sa katapusang gininhawa. Kay usahay daghang mga prinsipyo sa Bible wala magkatunong, wala magkakuan, na dili magud kita mo judge kung kinsay husto o kinsay mao gyud. Dios man igsoon ko mo na nga adto ra ta mag-abot sa husayan. Ang importante nga ang relasyon isip managhigala, isip igsoon, isip pamilya, magpabilin mga pinangga. Kuna importante nga sa tanan nga oras, sa tanan nga panahon igsoon maningkamot kita, madili mga usab ang atong pakigrelasyon sa tong isig ka tao. Dapat kanunay ta igsoon kung naa may mga butang nga dili magkatunong, ayaw nagisguti. Pwede sa imong simbahan ikaw mo'y handle, ikaw mo na bahala diha. Sa ako nga simbahan, ako say bahala diha. Kidagang igsoon nga nakadungog ra adi din na siya anak diha, adi na lang gyud ko anak niya. Nagyon sa man mo pagsiguro igsoon nga 100% na. Wala mga kaigsunan, tanang kasunod ng minaw akong advice kaninyo, ayaw tuguti na dunay pipila ka mga doktrina o mga baruganan nga atong gibarugan nga mahinungdan makaguba sa atong maayo nga relasyon o panaghigalaay. Kay ngano di niya na mudaog ang Dios, hinuon mudaog na ang kaaway ngano man gipatigbabaw na apil ng relasyon, wa na may tagdanay, nawala na. Tungod igsoon ko sa baruganan nga di pataka siguro kung unsa gyud ang lintunganay nining tanan ngano man nagpadayon pata sa pagtuon sa pagkat-on. Ablita kanunay sa unsa may kabaguhan nga ihatag sa Ginoo. May buntag diha ni Giselle Himina. Good morning Pastor og sa tanang naminaw. Salamat sa mensahe sa sayong kabuntagon Pastor kanunay jud mi mapinumduman sa atong kinabuhi. Salamat padayon kita sa pagsunod pagalagad sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan nga matinud-anon dili magluya-luya. Unya ayon yung tuguti ha na kanabang atong pangandoy moy mo layo moy hinungdan nga malayo ta sa Ginoo. Igsoon mo sugot ra gyud ko balakag dili ko maayo og kahimtang sa kinabuhi basta maayo ra ko og relasyon diha sa Ginoo. Pero daghang tao igsoon ko nangandoy gyud nga maayong kahimtang sa kinabuhi. Nangandoy gyud maayong kahimtang sa kinabuhi. Balakag malimtan ang Ginoo, di na makasimba, di na makahimo, basta lang kay makahimo sa gusto sa tao. Munay gipangandoy sa tao karon mga kaigsunan, munay giingon daugon tani sa buhat, di tani daugon sa istorya. Maningkamo ta igsoon ko lisod man ka, apiki man ka, pero kinahanglang ipatigbabaw nimo ang imong pagkakristohanon, ang imong pagkaanak sa Ginoo. Ako maningkamot, ikaw maningkamot. Munang akong gasulti dili mahimong adi sab ko maningkamot. Ako nga gatudlo di sab pwede nga magpabaya ra ko kung kaugalingon kitang tanan maningkamot unsay kabubuton sa Ginoo. Munang ay pagsadsaa diha niya kanimong saad murag ikaw ra pud mo unay-unay na igsuon og bali.
Malagad ka sa Ginoo niya, didi ay. Oh my God, gibuhat mo Muna mga kaigsunan, bisag asa kang dapita, daghan gyung way klaro. ay kaluwat. Daghan gyung walay klaro. Ayaw mo Ano mang wa may klaro mga kaigsunan. Misaad ka mo sunod karon ini kaugma dili na. Unsay tawagan niya na? Kanang kusog mo saad ya, kusog pong dili mo tuman. kaluwat. Mga kaigsunan, may pay masakitan ka karon. May pay masakitan ka karon, magantos ka karon. Kay ugma hamugaway ang imong kinabuhi diha sa langit. Ang tinuod o ang final destination na to is heaven. Pero kinahanglang atong paningkamutan nga malangit ka. Atong paningkamutan, daghan tang biyaan, daghan tang likayan, daghan tang antuson para lamang makaangkon tas kinabuhing walay katapusan. Ay taon mo pagpabaya mga kaigsunan nga magpaturatoy sa kinabuhi. Nga diin mga kaigsunan murarag walang nangyari. Great na ko akong manghod, si Chito Yu, Kasen Bilin o Joe Yu. Salamat, Pastor. Maraming salamat, igsoon ko, kaya atong singgit dinhi ang kaluwasan sa katawhan. Di buo kanibo Atong paningkamutan, the major mga kaigsunan ko, ang major nga atong paningkamutan is ang pagkinabuhi nga balaan. pagday Pagkinabuhi nga putli. Pagkinabuhi nga matarong. Pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Usa ka na sa mga gipaningkamutan nga atong maangkon sa atong kinabuhi mga kaigsunan nga dili ta may mo nga masipyat. Uno man gingon, kung wa kay sugdan, wa kay tapuson. Kung wa kay paningkamutan, wa kay makabot. Tanang estudyante karon, di ba naningkamot mong makahuman sa yugmata, tuon, balon, kwarta na pod. Ay gabot sa balay ron sa eskwelahan, to kwarta na pod. Tulog kaayo, lami pag itay katulog, akin ang lang mo eskwela. Lami pag itang isuroy, kini pwede mo suroy kay magtuon. O di ba grabing paningkamot? Bisa na lang og bisag mo na yung duwa na tay lami nga buhaton, ulaw unta kaayo, pero tunlo na lang ang kaulaw basta lang makahuman og eskwela. Ako sa una mga kaigsunan para lang ko makahuman ko high school, ga-drive kog sikad. Ning kamot yun. Pero mga kaigsunan, naabay naghimog lakang nga pinasahi nga nagsunod diha sa Ginoo, nga halos gibiyaan ang tanan para lamang sa kabubuton sa Ginoo. Nya kay murason na pod unsa man pod pastor ang ministry og wala kay kwarta. Unsa man po among kanon kung walay kwarta? Tinuod bang guna? Pero mga kaigsunan ko, tungod sa mga pagpangitag kwarta, wa ba nimo makalimti ang Ginoo? Kay daghang panahon mas giuna na to ang kwarta, trabaho, negosyo, eskwela kaysa kabubuton sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, di ta kabasol sa Ginoo pag itugot, pag maabot ang bagyo, linog, kamatay, gira, kagutom sa Pilipinas o sa bisan asa nga nasod, nganuman ang katawhan, grabing pagpatuyang sa kasalanan. Tinood ang mga kaigsunan, walay laing rason nganong adunay maabot nga katalagman sa kalibutan tungod sa tao nga grabe ka makasasala, patuyang na lang sa sala, adlaw-adlaw gatubang og Facebook, gatubang og cellphone, adlaw-adlaw walay gihimo para makapaymaya sa Ginoo ug napay magwali sa kalsada, sa tianggi, sa kadalanan, sa wayon pa, labay-labayan ra, dili hatagan og bili ang pulong sa Ginoo, kataw-an pa, huraw-hurawan pa. Igsoon kung ikaw nagahimo og pagpasipala sa mga alagad sa Dios nga nagwali nga matinud-anon, naagyo kay paaboton. Kung ikaw adunay saad ngadto sa Dios, unya wa nimo kini tumana, imurang gibinata, imurang gipakawalay bili ang Dios imong kinabuhi, naagyo kay paaboton nganuman ang Dios hustisya. Siya nagapanalangin sa mga taong kugihan, siya nagapanalangin sa mga taong buutan matarong, og siya usab nagahatag og disiplina sa mga taong masinupakon ngadto kaniya. Pastor Tim on air. Mura mga kaigsunan, kanus ama nato tinguhaon
ang pagsunod sa Ginoo. Mabot ang init, mabot ang ulan, mabot ang bagyo, mabot ang gera, mabot ang kagutom, mabot ang nagkadaiyang kalisdanan, sakit ug balatian dala sa hangin. Uguban pa mga kaigsunan ko, mabot ang grabing mga aksidente nga ato nalang madunggan og babatian o kausaban sa kalibutan. Imo bang usbon ang imong pakigrelasyon sa Ginoo? Wala ba kay gitinguha igsoon daghan karong bagsak na sa prayers, bagsak na sa Bible reading, bagsak na sa prayer and fasting, bagsak na sa mga buluhaton, nagaluya na lang igsoon ko, musimba pero murag compliance na lang. Wa na igsoon, wa na kabugat. Wa na'y kainit diha sa pagsunod sa Ginoo. Wa na'y kainit sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay pirmi na lang gihunahuna. Kanina lang panginabuhi, kanina lang kaon ug uban pa eskwela. Kung tiyantig sunod, langit ka na? Munay giyong nigsuon, kung wulaton sa kalibutan, kung trabaho sa kalibutan, biyaan ang panimalay, maghurot adto magtapok. Mo spend og pila ka adlaw para ining tinguha. Pero sa bulaton sa Ginoo maglisod ganig uska oras. Unsa ba na nga klase nga kinayeg son? Mo spend og pila ka adlaw para sa bulaton sa kaugalingon, pagpangitag kwarta, pagpangitag makaon. Ning spend ba ka og 2 days, 3 days nang stigyo ka diha para lang sa kabubuton para sa bulaton sa Ginoo? Muna mga kaigsunan ko, dako kayong problema muna nga di gyud ka dinay daghang bagyong mabot, daghang katalagman mabot sa ato nga naman talagsa kaayo ang naningkamot para sa kabubuton sa Ginoo. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw karon paningkamutan nato nga atong matuman ang iyang nga kabubuton. Ayaw ninyo igsuon ko pagluya-luyahi ang pag-alagad sa Ginoo. Sultihan tamos tinod. Wa ka siguro sa imong ugma. Buhata karon ang kabubuton sa Ginoo. Buhata karon ang gusto sa Ginoo. Ayaw pagahiya ang imong kasing-kasing mga pinangga. Tanang naminaw diha karon. Una-hunaa pag-ayo. Baangkon man nimo ang tanang butang ining kalibutana. Pero mabiyaan nimo ang Ginoo. Wa tay pulos. Walay kapuslanan maangko nimo ang butang ining kalibutan na pangandoy nimo, makatrabaho ka, makakwarta ka, makapatukod kag balay, makapalit kag sakinan. Aduna na kay maayo nga kahimtang may nindot ka na nga pagkaon og uban pa. Pero kung si Jesus mawala sa imong kinabuhi, dato og pobre kung may sala ambak sa impierno. Una mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw. Talagsara ko maka-on air. Tungod kay aduna tay manggibuhaton nga para sa Ginoo. Atong gipaningkamutan nga unsay kabubuton sa Ginoo mao'y mahitabo. Og dili ka dinay sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, sa tanan nga mga pastors. Masakitan mo, masakitan ta, mabugatan ta. Dauton ka, dauton ko, pasakitan ka, akusaran ka og uban pa. Igsuon ko okay ra na basta dili tinuod, pero tinuod man igsuon ko ang atong buhaton magbag-o ta. Kung gikomentuhan man ta kay tinuod, pagpasalamat ina, thank you for your advice, thank you for your suggestion. Panahon na para magbag-o ko. Muna mga kaigsoon apan kung dili tinuod, ayaw pagkasuko, ayaw pagkalagot sa mga taong naghimo niya na tinuon, pasalamati ang Ginoo. Og iyan po ang mao nga tao igsuon ko. Kay ngano ang Dios adunay nindot nga pabor alang kanimo. Igsuon bulahan ka nga wala kay gitanom nga karon nga dili maayo. Kay wala kay maani nga dili maayo sa umabot. Apan kung nagtanom ka karon og nindot, may paabuton ka nga nindot. Muna igsuon kung nagtanom ka karon og dili maayo, siguradong na kay anihon sa umabot.
Sige po, nagsunod ko magdamina din si Shine FM 95.9 o sa itong Facebook Live. Good morning mga kaigsunan ko nga nagsunod og daminaw. Atong paning kamutan, pulong sa Ginoo atong makinabuhi. Kung imong tanaw ng Bible mga kaigsunan, kung imong hotdon gyud basa, pero siguro piya pa ka siguro kabuk ang nakahurot og basa. Kunya bisan pag ganing nahurot na tugbasa, di pa magita ka siguro ma-memorize na to ang tanan. Pero di gyud kumutuo nga wala tay masabtan o wala tay matiman-an sama sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios kaniadto. Gikan nila ni Adan, ni Eva, ni Seth, nila ni Cain, ni Abel. Nga diin mo na yung unang doon ay nahitabo nga kamatayon diya sa Bible sa pagpatay ni Cain ni Abel sa nga iyang igsuon. O pag-abot diri igsuon nga adun na sa hilain nga mga tao sama nila ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. O pag-abot na sab nila ni Noe, nila ni Ham, ni Japhet, ug ni Shem. O pag-abot na sab diri mga kaigsunan ko nila ni Moises, ni Aaron, ni Caleb, og sa uban pa nga mga propeta nga gigamit sa Dios. Tulutagsa ka mga tao nga naa sa Bible may katuyuan. Magsultian ta mo sa tinod, daghan nga mga event diya sa Bible nga dili na karon applicable. Adunay mga story just like diha sa Exodus, dili tanan igsuon ko nga naka-state sa Exodus address nato. Naapoy naka-state diha sa Leviticus nga gina-state og specifically nga ipabuhat lamang ngadto sa mga Israelita. Kaduna usay gisulat diha anak nga mao nga mga libro nga apil gihapon ta hangtod karon. Muna mga kaigsunan, importante kay ang paglahom nga pagsabot og pag-ila sumala sa giya sa Espiritu Santo. Kay dili nato makuha ang tinuod nga pulong sa Ginoo kun dili nato kini sabton. Labaw tanan ang pagsunod og pag-alagad sa Ginoo, ang kanabitang pagka matinud-anon nimo si Ginoo. Kay kung matinud-anon ka si Ginoo, tanang butang nga iya si Ginoo imo gid nang pag-ampingan. Ipadayon ang inyong pagpabot sa inyong nga mga messages mga kaigsunan gato ni hatagan og pagtagad ang malig-on nga mga buluhaton nga makalangit nga ato gyud nga gi padangat mga kaigsunan diha kaniya. Again, may buntag sa mga taga-Tanhay, may buntag diha sa ato nga mga kaigsunan nga naminaw ini nga oras ug takna sa kabuntagon diha mismo sa Barangay Santo Niño. Og soban pa pod nga mga dapit nga di na ang sibianan nga gipatukod sa Ginoo sa iyahang mga alagad nga diin mo iyang gigamit nga diin maoy magadumala mga kaigsunan ko. Kining Shine FM dili ni ako kundi iyan ni si Ginoo. Igo ra kong gipadumala, igo ra ko nga gisugo sa Ginoo at imanon kini nga mga bulhaton aron matag sa magmalampuson mga pinangga. Okay, padayon kita sa pagpaminaw sa pagsunod sa Ginoo mga kaigsunan. Ug atong paminawan ang pulong sa Ginoo nga pinaagi sa awit. Di ba? Adunay pulong sa Ginoo nga ipaagig awit. Di ba namang kay mga awit diha igsuon nga diin pulong ra na marabag balak mga kaigsunan. Kaniya sa diha nga gitunuhan na nanay tuno. Pag nanay tuno mga kaigsunan nahimo ng awit, kumantay mo ang awit, nagsugod na siya sa poem, nagsugod na siya sa balak. Marabag patunong-tunong sa consonant o vowel mga kaigsunan. Munang gitawag og composer, naga-compose og kanta niya gisiprahan, nanindot na kayo gilamasan na igsoon. Kana imong balak og lamasan na ninyo pertino nang pagkaninduta. Diba kung magluto ka o ka pure gyud nga karne nga baboy, imura nang imuhara ng tubigan ding butang sa kaldero latan, nasulay higop ug lami ba? Diba? So mo na mga kaigsunan, di gyud lami pag nanay asin, nanay unsa pa na nga mga itimpla nimo ug uban pa nga daghan kayo mo nindot na. So kung aduna kay pulong diha na imo nang gibalay-balay nya wala ra ray lamas, wala ray gitar, wala mga instrument,
Dili gyud siya nindot mga kaigsunan. Apan kung kumpleto na, nindot na kaayo. Muna mga pulong si Ginoo sa ipaagi og kanta aron mas munindot pa mga kaigsunan. Dalay ko na nga tong buhay nga Dios, may nga buntag sa tong igsunda Brother Renaldo Lingoy nga nagsunod og naminaw o naglantaw kanato ini nga kabuntagon. Gisabi layagi Nicole mayong buntag diha nimo pastor request kog song Labod ug sakayan greet ko ni Papa Gilmar ug Mama ni Risa ug sa tanang naminaw. Salamat kay ni Dong Nicole. Si Dong Nicole manggini ba? Si mo man ni. Salamat kayo sa tong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw. Nga naakaron diha sa may Maragundo. Padayon sa pagsunod og pagpaminaw mga kaigsunan. Atong pagtagad ang awit nga Labod. Aniana ang awit nga Labod mga kaigsunan aton ning patalinghugan og paminawon. Pinagisa imong mga labod uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw Iko, o
pinaagi sa imo mga lapod uban sa pagtuo dawaton ko ang kaayuhan. Gusto ka bang makanto ngadto sa langit aron makaupay ang mga taong hingpit. Pangita ang sakayan padulong dito aron sa imong pagpanang ikaw makasiguro. Una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin og lahi ang agianan nga ila karon nga gipadungan. Tara na, sakay na, niining sakayan padulong sa langit. Kayang Diyos, mao'y nagmaneho, ang atong panasigurado. Daghan karon ang nagasigit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon basin sa impyerno kita mopaingon. Una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin
Pastor Tim on air. Okay, sige pa nagsulod ka magdamina din sa Shine FM 95.9 sa tanga Facebook Live. Good morning! May buntag. Tani mo Pastor Kim og sa tanang na mina. Mayong buntag na ni Sister Rose Binaraw Villaren. May nga pagpaminaw ining oras ug na sa kabuntagon ang Dios magapanalangin, magatag kaligon o kadasig kanato nga tanan. Enjoy kita sa pagsunod sa Ginoo, enjoy kita sa pagapaminaw sa mensahe nga makalangit mga kaigsuonan. Salamat siyang kayo ug gugma nga wala gid siya ihunong nga din atimanon ang makalangit nga mga kanabitong makalangit nga mga pulong kanunay niya nga gipaabot diri kanato. Wala siya magkulang niya na igsoon. Wala magkulang ang Dios paghatag kanato o pagatiman pinagi siya mga mensahe. Wala siya magkulang igsoon ko sa tanan niya nga paghimuon ang ngayang himuon niya sa tao, pero ang tao grabe pagkulang ngadto kaniya. Ang pasalamatan sa pusang pagkaig, ikaw pasidunggan. Okay, human ini nga awit mga kaigsunan, minaw ta sa mensahe sa Dios mga kaigsuonan. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo.
May buntag pag-usab higala igsuon ko nga nagsunod og naminaw ini nga kabuntagon sa pulong sa Ginoo nga atong madunggan og mabatian nga maghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan og magpahinomdom alang sa katawhan nga diin importante nga si Kristo ang atong pagasundon og pagatumanon. Og niya kita igsuon nga ano nga nagwali kita nga anong gatudlo kita bisag dili tanan mao yon, wa po ta magpaabot nga uyunan kay ngano aduna gyud mga mensahe sa Dios nga dili mauyunan kaysa mabitaw si Jesus kaniadto nga nagwali dili tanan na uyon niya even iya nga family wala gyud dili ang tanan nga tao nga nakadungog sa mga mensahe ni Jesus nga mituo midawat. Hinuon ang uban nagahuraw-huraw, ang uban nagapasipala, ang uban wala mohatag og bili niini. Munang sa ato nga panahon karon dili man gyud tanan pero at least may gihimo kita kaninyo. May gihimo kita nga mga pagpadayag sa pulong sa Ginoo nga mo importante kaayo nga atong ikinabuhi. Kay ngano kung walay pagkinabuhi nga balaan og matarong, walay makakita sa Dios mga kaigsunan. Mga kaigsunan ko nga mga pinangga, matag usa kanato adunay responsibilidad sa ato nga pamilya. Aduna kita responsibilidad isip pastor, isip dili pastor, bisan unsa ka nga klase nga tao, aduna kay gitawag og responsibilidad nga diin imong pagahimuon ngadto sa imong isig ka tawo kay mao man kini ang usa sa pinakaimportante. Lalo na kung ikaw nahimong Kristohanon, lalo na kung ikaw nahimong luwas, lalo na nga ikaw karon na gigamit na sa Ginoo. Dili lang kay sa mga butang nga maayo ta kanabay tong manghihatagon ta, dili enough nga manghihatagon ka sa pagkaon, bugas, kwarta o guban pa matinabangon ka. Kay kalabanan sa atong gihimo karon pagtabang, pag-aswat, unsa pa paghatag og maayong maayo kanay just like ana mga scholars, pag-eskwela, pag-sponsor, maayo sabna. Ha? Maayo sabna. No? Paghatag og bugas, paghatag kwarta, paghatag og sudan, og uban pa. Ang pagtabang sa tong isig ka tawo, maayo na. Kana nindot kay naigsoon nga tong pagahimuon kay usag yun na sa gikalipay sa Dios. Pero ang pangutana mga kaigsunan, mao na bagyod na ang tanan. Makaingon na bagyod ta nga nakatabang na ta ni anang tawhana tungod kay ato na nang gihimo ngadto kaniya. Happy na baka nga diin imo nang nahimo ang tanan? Kung matagaan ni mong sa katao og balay, matagaan ni mong kwarta og uban pa. Satisfied na ba ka sa imong kaugalingon nga imo ka nang nahatag ngadto kaniya? Kay usahay maghuna-huna ta nga ang atong ihatag dili makapasubo, dili makapa-discourage, dili makapaluya, dili makapaguol kaniya. Ug mao nay atong gipangandoy nga atoy kahatag sa tao. Ug mo nay gitinguha sa kadaghanan bisan paganig nagtinguha kag kayuhan sa imong isig ka tao. Napagay mga panahon nga dili maayo ang iyang pag-ila o pagsabot niini. Mo kada mga kaigsunan, ang dako kay nato nga tanawon og usisahon restong kinabuhi. Kay dunay mga panahon nga ang paglantaw sa tao sa atong gihimo nga maayo, wala kini makahimo niya kaayuhan. O kita usab galantaw sa tao nga mahimo siya nga matabangan, mamaayo ang iyang kaugmaon, pero wala niya kini makita. Atong tanawon ang Biblia igsuon kung ang ato ba nga pagsunod karon o pag-alagad sa Ginoo o ang atong pagtabang sa itong isig ka tawo, insakto na ba kini pinaagi sa atong mga nasayran? Nag-ingon ang Biblia mga kaigsunan diya sa Ezekiel 3:18. Kung maingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya. Ang maong tao mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang panilngan ko sa iyang kamatayon. Igsoon daghang mga panahon nga naningkamot ta nga dili ta makapahiubos, dili ta makapasubo. Usahay mahadlok tang mubuyag, undang nag-inom, undang nagtabako, undang naa ng mga bisyuha. Usahay ato pamangganing palitan. Igsoon daghang panahon nga naningkamot ta nga ang atong relasyon sa tong isig ka tawo magpabilin. Daghang panahon nga naningkamot ta nga naratay maayong relasyon.
Munang usahay, mo tolerate na lang ta, musunod na lang ta bisag dili mao para lamang ang proteksyon natong ginikanan igsoon pamilya magpadayon. Pero ang pangutana, dili ba ka hipanilngan sa Ginoo nga diin usa man ka nga naka-participate nga diin nagpadayon siya siyang pagkadaotan? Ha? Isugo kaniya og ilim no makabog, tuman po ka. Kay mo lagi mahadlok ka nga relasyon niyo maguba. Sugo kag sigarilyo, tuman po ka. Imbis imo siyang pahimangnuan, imo na nung gitubayan. Mga kaigsunan, daghang panahon nga wala lang ta mo nag-ingon, wala ta naghimog lakang aron siya mobiya sa kinabuhing daotan, hinuon naghimo pataglakang aron siya mopadayon. Wa patay gihimo arong malayo siya sa pagkinabuhing daotan, naghimo pa ta og paagi nga siya magpabilin sa kinabuhing daotan. Kay daghan igsoon mahadlok lagi maguba ang relasyon, pero wa niya una-una wa niya kahadloki ang relasyon sa Ginoo sa tao maguba. Kinsa bay panilngan mga kaigsunan? Kay ngano ang Biblia nagasulti. Ha? Kung moingon ang gani ako sa taong daotan mamatay ka, ug unya dili mo siya pahimangnuan. Pahimangno igsoon. Nakapahimangno na ba ka? Ha? O agnihon sa pagbiya, Ano ba? Agnihon gyud. Kuhaon gyud. Ato yung agnihon igsoon nga mobiya. Ha? Agnihon gyud nato siya sa pagbiya. Grabe mga pinaga, agnihon sa pagbiya. Ato siyang pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa daotan niyang pagkinabuhi. Unsa bay daotan pagkinabuhi? Pagpamakag, pagpamarang, kining bisyo, inom, pagpamabay, sugal, ug uban pa pagsultig bakak, paghubog-hubog, pagsimbag Dios-Dios, ug uban pa nga mga hinungdan nga diin naggiya kaniya sa kinabuhing dili maayo. Kining pagpamakak, kining pagsultig bati, pagpanaway, pagpanaot ngadto sa laing tao. Ha? Pagunahuna og dili maayo, pagsultig dili maayo batok siyang isig ka tao. Usa kini kakinabuhi nga daotan og ato siyang agnihon aron muundang. So ay nagsig panabi, ay nagsig panaway, ay nagsig panaot. So ana igsuon, ana ang imong himuon. Pag nagani makita ang bati, ato na to na. So agyan mo ayaw na ana, pagpakahilom na lamang. Tambagani mo ang usa ka tawo nga dili mo buhat og daotan. Tambagani mo ang usa ka tawo nga dili mo padayon siyang plano, siyang tinguha nga daotan. Muka na usa sa pinakanindot nga yan himuon mga kaigsunan. Kay ngano, kung ikaw nasayod sa kamatuoran pero wala nimo tagaig bili, o sa giingon sa Biblia, apan ikaw ang panilngan ko sa iyang kamatayon. Apan kung pasidan-an mo siya o dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan, apan dili ko ikaw silutan. Igsoon, kung mamatay ang usa ka tawo nga diin imo nang gisultian, dili na ta masilutan. Munang kini nga mao nga sibyanan igsoon ko, naglikay ko nga masilutan. Dili lang baya ha nga ako mismo na ay sala, ako nakasala masilutan ko. Even sa pagtago nako sa kamatuoran, ako nakakomit og dili maayo ngadto sa Dios. Nakakomit og sala kay ngano man. Nakabalo ko sa kamatuoran, nakabalo ko ug unsay naa diha nga dili angay ang buhaton, pero akong gitaguan kinsa may silutan kadtong mga taong nakabalo. Kadtong mga tawo nga nakabalo sa kamatuoran pero wala gyud mohatag og igong pagtagad nini. Muna mga kaigsunan, matingala siguro mo ngano nga kini nga mga sibianan, grabe ka strikto, grabe musulti, walay pugong-pugong. Munang usahay ang uban kanyo dili na makagwanta, hunong yon. Ngano man sakit ra kaayo, isug ra kaayo, igsoon basahan Biblia. Kinahanglan kita nga magmaisugon pero dako ang gugma. Siguro tingog ra isog. Pero ang mga pulong igsoon ko dulot sa kasing-kasing nga magabungkag sa trabaho sa dimyo. Timani ha? Kung dako gani kayo ang kahoy, dako kayang bato, ay kung ignan dili nimo pwersahan. Ha?
Ay kung ingna. Si Jesus, di ba, kabantay mo? Namuwersa siya pag ingong Satanas pahawa. Naipwersa. Ha? Tingog ang naipwersa. Ay kung ingna ngina Satanas, tabi-tabi, pahawa da Satanas. Wagi ko. Igsoon, gamit ka with authority. Muna sa tanang kasunod og naminaw, kinahanglang magmaisugon ka, may otoridad ka nga mopahimangno nga biyae ang imong pagkadautan kay kini mo sangpot sa kamatayon. Kamatayon sa lawas, kamatayon sa kalag, ug mao nay hunaon-naon nato igsoon nga kung dili ta mohonong, dili ta moundang sa pagpakasala, dili mohonong ang kalamidad, dili mohonong ang kadaot sa kalibutan, dili mohonong ang kalisdanan. Diha mismo sa imong kinabuhi, kung di ka mohonong pagpakasala, dili mohonong ang imong kalisdanan o ang imong kapaitan. Dili mohonong igsoon ang problema sa una-una, problema sa kasing-kasing, problema sa panglawas diha sa imong pamilya, kagubot nga naman si Satanas nagpuyo diha sa imong kasing-kasing, diha sa imong panimalay. Muna sa tanang kasunod og naminaw karon, may tinguha ka ba nga mopahimangno sa imong pamilya, sa imong igsoon? May tinguha ka ba nga imo siyang pahimangnuan bahin niining mga butanga nga paundangon na, pabiyaon na sa mga kasalanan, mga kasuko, kalagot, kaubos, kasina o guban pa mga pagkaluuran, kalabanan ra ba mga luuran kini mga gulang na mga kaigsunan, kini mga hamtong na, pagkasaputon, muna mga kaigsunan mabasa ra ba gyud na, pagkadali nga masuko, pagkadali nga mairita o guban pa. Usa kini igsuon ko, daghan kayo ni. Dili ka pasaylo, dili mo mga pasaylo, walay kabugat diya sa bulaton sa Ginoo. Wala mga kaigsunan sa tanang kasunod na minaw karon, tinguha pag-ayo ngatong masunod ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw pagtinguha igsuon nga masunod nimo ang imuha nga kabubuton. Higala igsoon, salamat kay ning oras ug takna sa kabuntagon. Manamilit na sa bako kaninyo mga kaigsunan. Salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw, salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod ining atong programa, ining atong buluhaton nga makalangit mga kaigsunan. Dalaygon kay ang Dios sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras, niini nga mao nga buluhaton mga kaigsunan. Og sa atong nga tapos ini nga mao nga buluhaton, moadto kita sa mga pagampo mga kaigsunan. Una-una gayud ang kinabuhi mo. Ayaw ginyo kalimti nga pahimangnuan o gagnihon ang tao sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Kay kung dili nimo ka nahimuon, ikaw ang panilngan sa Ginoo. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ini nga oras takna sa kabuntagon. Salamat Lord sa kadaugan, kalampusan nga among nabatunan. Salamat Lord sa walay puas nimo nga pagmahal, pagpangga, pagproteksyon diri kanamo. Bisan hain kami moadto, asa kami moadto, unsay mo paghimuon, naa ka nga nagkuyog, naguban kanamo. Lord, akong ginatugyan kanimo kini nga sibianan, tanang kasunod daminaw nagsabay sa Facebook, tanan nga mga followers, Father God, giyahan mo sila nga makita nila ang pinakaimportante nga ngayon buhaton sa among nga kinabuhi nga mga pagsunod diha kanimo. Lord, tabangi pa kami sa lalom nga pagsabot, sa lalom nga pag-ila diha sa imuha nga minsay. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimo ang tanan, tibok na akong kinabuhi gikan karon hangtod sa katapusan nining kalibutan na ikaw maguban kanamo nga tanan. Salamat Lord, kining tanan akong giampo, pinagi sa mga anak nga Mos Kristo luluwas kitang tanan magingon. Amen o amen. Salamat mga kaigsunan ko, enjoy and stay blessed ining oras ug takna sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin o maghatag kanato og kaligon. Salamat mga kaigsunan, din nilang kukutob sa ngalan sa tibok persa ning mga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mga ninyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipyaton, ang panaligig sipyata, ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga malos na salamat. Ay buntag ka natong tanan ng Dios magpanalangin. Bye-bye mga